Passion for Soul. Passion for Soul. A passion for souls, dear Lord, a passion to save the lost. All that the love whereby all adored and welcome at any cost. Jesus, I long to be winning men who are lost and constantly sinning. All may desire be one of beginning the story, pardon to tell. Though there are dangers untold and stern, confronting me in the way, really or turn, but trust thee for grace each day. Jesus, I long to be winning men who are lost and constantly sinning. All may desire be one of beginning the story of pardon to tell. How shall this passion for souls be mine? Lord, make and so clear. Help me to throw out the old lifeline, those who are struggling near. Jesus, I long to be with men who are lost and constantly sinning. All may desire be one of beginning the story, pardon to tell. Amen. Gampo sa ta. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga maminaw kami sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong mga kaanakan nga imong ipanagdala diari sa mga bisita o sa mga kabataan Ginoo, mabisan sa linghod nga pangidaron. Aside kami makasabot sila sa imong pulong, musunod kanimo mga lagad kanimo, ug himuha kami nga mga maayo nga example sa ilang pagasundon. Nalingini kami kini panimbahon nga imong yungalan, mao mabayaw, mapasidunggan, mao gyud ang mahimaya. Ginatugyan kanimong tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Isa lang ka kanta dahil mamati ta sa mensahe. Nothing is impossible. Nothing is impossible when you put your trust in God. Nothing is impossible when you're trusting in His Word. Hearken to the voice of God today. Is there anything too hard for me? Then put your trust in God alone and rest upon His Word for everything. Yes, everything is possible with God.
Bible sa 2 Timothy. 2 Timothy. Second Timothy chapter 4. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4. Akong pagabasahon diani sa Bisaya. Sa versikulo 6, kapitulo 4, versikulo 6, 2 Timothy. Kung basahon sa versikulo 6, mahitungod kanako, miabot na ang panahon, nga ang akong kinabuhi, ihalad na. Tungod kay hapit na ako mubiya ni ining kalibutana. Gibuhat ko kutob sa akong mahimo, ug ang pakiglumba, nahuman ko na kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon may gitagana ang Dios kanako nga ganti sa pagkamatarong nga iyang ihatag kanako sa adlaw nga siya maghukom sa tanan. Ug ang iyang paghukom matarong. Dili lang ako ang gitagan-an ni ana nga ganti kun dili ang tanan usab nga nagpaabot sa iyang pagbalik. Ugampo ta, Ginoo, amo gitugyan kanimo ang imong pulo nga among pagatun-an karon. Ikaw ta magalihok sa matag usa, ikaw magapakigistorya nga kami may makabaton og kadasig sa pag alagad kanimo. Kadasig o Dios sa matag usa, labi na nga katong wala pa nakaangkon sa kaluwasan, makaangkon unta Ginoo. Musunod ni Kristo, mudawat ni Kristo isip manluluwas. Mo ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong kinabuhi temporaryo lamang, lumalabay lamang. Dili ta forever diri sa kalibutan. Huwag mo na nga ayaw sayangi kining imong kinabuhi. Huwag wala kita kahibalo kanus at pagkakuhaon sa Ginoo. Huwag ingon diri, mahitungod kanako, miabot na ang panahon nga ang akong kinabuhi ihalad na. Kung ikaw kaha, na kung maabot ka ang panahon nga ang imong kinabuhi kuhaon na sa Ginoo. Unsa kahay mo ika sulti? Makaingon baka nga andam na ka? O makaingon baka nga kuhaan ako Lord kay nabuhat naman ako ang tanan nga ang gusto nimong akong pagabuhaton. O miingon ka nga ayaw sa Lord kay daghan pa kay ko wala nabuhat. Ayaw sa Lord kay mga lagad pa ko nimo. O mo na istorya sa mga taong wa pa nangalagad sa Ginoo samtang wa pa niabot ng panahon nga kuhaon siya sa Ginoo. Pero kung imo nang assess ang imong kagalingon nga nangalagad na ka sa Ginoo karon. Anytime kuhaon ta sa Ginoo, ready ta? Anytime wala na tayo regret sa atong kinabuhi. Mao na kinabuhi nga angay sundon. Pareha sa kinabuhi ni Apostle Paul nga mao'y nag-ingon ani. Kung atong tan-aw nang iyang kinabuhi re, gibuhat ko kutob sa akong mahimo. Tanawa, gibuhat ko kutob sa akong mahimo. Unsa diya sa English? Basa ko sa ASB. Kisa na ASB. Ikaw basa ko noan. Verse 7. Verse 7.
Verse 7 na. Chapter 4. So, nindo sa English, no? I have fought a good fight. Wala mag verse 8 na mo ha. Verse 7 gina. Gibuhat ko ang tanan. Tanan kong mahimo. I have finished the race. Nagitapos na ko ang akong race, ang lumba nga angan akong tapuson. So, gwapo ng idea nga kini atong kinabuhi, samtang dili pa ni kuhaon sa Ginoo. It is a fight. Pakig-away ni. Pakig-away. Ang atong timan-an. Nga sa atong pagdawat ni Ginoong Hesus, ato siyang gidawat, gisaligan, ug mi desisyon ta nga musunod ko kaniya. Musunod ko kang Jesus Christ. Wala ba ka kabalo nga imong gisudlan usa ka pakig-away? Nag-declare ka og war against Satan. Nag-declare ka og war against the world. Ang imong kalibutan, ang palibot nimo. Kaaway batok sa sala. Mao na atong una-unaon mga igsuon. Sa dihang gidawat nimo si Kristo, isip imong manluluwas, lahi na ka, bag-o na ka nga tao. Lahi na imong identity. Ikaw sana ka anak sa Ginoo. Og nana kay bag-o nga kinaiya nga kinahanglan nimong pakanon. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Kanang walay Bible, pangayo mo Bible. Pinatay Bible diha. Tagaan ta mo. Importante ning Bible sa atong kinabuhing Kristohanon. Kay kung di ta mo basag Bible, di gyud makakaon ang atong kalag. Ay mo pagsalig ani kada Domingo nga Domingo makabasalay kog Bible, ayaw mo salig ana. Kay ang atong kalag parehar na sa lawas nga kada adlaw na mo kaon. Kung atong lawas katulo sa kaadlaw, ang atong kalag sobra pa katulo. Mo isnak ba gyud ni atong kalag. Ang pagkaon sa kalag kani gyud pulong sa Ginoo. Anang pagbasa nato sa Bible kada buntag, ayaw na i-compromise. Importante na nga buluhaton para sa panglawas, para sa imong kalag. Para sa imong kalag. Ayaw gyud na i-compromise. Kinahanglan ka makig-away ana. Pag mata nimo sa kabuntagon, daghang mo tintal nimo. Ang cellphone mo tintal nimo. Mutanaw din ka sa salida o mo scroll din ka. Usa na ka tentasyon nga kinahanglan nimo pakig-awayan sa imong kinabuhi. Unaha ang Biblia. Unaha ang Biblia labaw sa ato ang unod-non nga panginahanglan. No? Sa ato pa, mas importante kita yung Biblia kaysa paglungag. Pastor, maliit naman ko. Ay, mumatakag sa'yo, mo na yung solusyon, ana. Ang dili ka maliit. Ayaw, i-compromise ang pulong sa Ginoo. Maluyam akong matag sa'yo, matulog og sa'yo. Dili na mag-cellphone magabi, tulog nag sa'yo. Aron dili mabilar, aron makamatag sa'yo. Importante, ingon ang Bible, this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night. And pagkaman, that thou may observe to do according to all that is written therein. Ang tanang mga butang gisulat diri imong i-observe. Di lang kayo observe. I-apply nimo sa imong kinabuhi. I-apply. And promise sa Ginoo, and you will make your way prosperous. Gusto tag prosperity? Mao na promise sa Ginoo. Prosperity. Dili lang material, kundi kalag pod mo prosper, mo lambo, mo tubo ka sa imong kinabuhing espirituhanon. Pakig-away. Kinahanglan nato ning pakig-awayon ang pulong sa Ginoo. Ayaw papildi sa mga tentasyon kada adlaw. O pag-ampo, prayer life, importante kaayo. Lagang mga young people, di kahibalo mo ampo. No, kaya ang gitudlo diya sa eskwelahan,
memorize nga pagampo. O kung wala na sisiulan, unsa man pagampo? Di man ko kabalo kay wa man ko ka memorize ato. O mao na. Kay mao na inyong nahibaluan sa pagampo, memorize. Ang pagampo dili nang memorize. Ang pagampo pakig-istorya sa Ginoo. Dawaton sa Ginoo ng imong language, bahalag Binisaya, no, bahalag kanga, bahala og ang natural nga ikaw nga nakig-istorya sa Ginoo, ug dili gwapo nga pag-istorya. Usahay Ginoo di kasabot nimo. Dili nimo mataro pag-istorya. Pero kay balutang ang Ginoo makasabot ana. Usahay pasagad kag yama-yama. Pero ang Ginoo nakasabot ana ingon na pag-ampo ka nang nakig-istorya ka sa Ginoo. Kaya ang pag-ampo importante ang atong kasing-kasing, dili ang mga guwapo nga mga pulong. O dili po na patas anay, kaya ang uban ang ilahang nauna sa pag-ampo kanang ilabi ng mga unbelievers, patas anay. Una balik-baliko nila ng amahan namo ka 1 million times. Oh. Kaya ilang nauna sa pag-ampo patas anay, dili patas anay tan-awon sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Pakig-awayan nato na sa Jesus nagpakita na nga example nga sa kabisi niya sa iyang ministry mo daligyat siya og sibat dito sa mingaw nga dapit why disturbo og magampo siya sa amahan. Sa Jesus na to ha. Niya kita mugiro kay ta wa tay ampo-ampo. Dili ta Ginoo, wa tay powers tong kagalingon. Ipagin magampo. No, pakig-awayan nato ang pagampo. Pakig-awayan na. Importante na nga bahin sa atong kinabuhing espirituhanon. Doon natay activity diri sa simbahan kada Huwebes prayer meeting. Then po tayo overnight prayer meeting. Arong 26 gabi. Pero ayaw na saligi. Importante imong kada adlaw nga pagampo. Importante pagmata sa buntag, pagampo, pagtulog sa gabi, pagampo. Ang uban gani pagkaon makalimot ag ampo. Ang usahay pagkaon ako makalimot ko ampo. Hala, kalimot ko ampo. Mga parehato na ay restaurant ba nga libre ang mga pastor. Libre paghuman. Ipanilngan, sir, bayad din niyo libre mga pastor. Pastor Remo, wa mo nagampo lagi. Tanawa, nakabayad hinoon. Mga igsuon, di ginato kalimtan ang importante nga mga buluhaton para sa ato ang pagtubo. Sa Bible, pagampo. Dili na tiaw kung wala nang duha bitaw. Takilid ang atong kinabuhing espirituhanon. Balik-balik na tungod kay nakita na ko nga maunay realidad karon sa mga Kristiyanon, labi na sa mga young people. Nakita na ko nga taas kay panahon sa cellphone, pero sa pagampo wala gani. Dili gani makahimo sa pagampo. Bisag 5 minutes, sambot makaabot pa kag 5 minutes sa pagampo. Di man napatas anay, pero ato lang makumpare ba? Unfair kaayo nga taas og time ana nga mga butang sa kalibutanon. Pero sa espirituhanon nga butang dili makahatag og taas-taas ka panahon. Tinaw ato lang i-prioritize. Kung nag-care ta sa atong kalag, ato lang i-prioritize ang pagbasag Bible. Pagampo ato nang pakig-awayan ang atong pagkatapulan. Anay usahay nga lami na yung kayo tulog. Lami na kayo, lami na kayo loko, lami na kayo bukot. Pero, fight a good fight. Bakod, mag-ampo ka. Maghigda rin, pwede man, pero maghagok naman ka ana, pagkahuman. O pag di nakakabantay, pag mata nimo, nag-ampo mo dahil ko. Pag-ampo. Ang atong kontra, pagka-busy. Walay time, busy. Di na tinuod, sana ka meet. Busy. Ang tinuod na kay time, wala lang nimo gi-prioritize. Na kay time, giuna lang nimong uban. Ang sad kaayo nga realidad, ang giuna nato dili pa gyud importante. Unay sad kaayo. Dili pa gyud importante.
No, masabot ra tata nga ang atong giuna naglungag ta. Masabdan ra na. Pero iligay na nga yung kuno, i-priority no kumpara sa pagampo. Kung buto na unaon, material na nga butang para sa unod. Ingon pa ni Job nga I have loved your word more than my necessary food. Muna yung ni Job. Pagsimba sa ka butang nga kinahanglan nato ipakita nga nikig-away ta paara niini. Fight a good fight. No, sa atong pagsimba pa lang gani diri maniid ko uban magtabi. Di na makig-away. Kay tentasyon ba na si Satan nagtintal nimo paminaw diha pagtabi aron di ka tuhog sa mensahe. Nang uban gani nga wala ka tabi, di na tintalon si Satan kay di na katuhog yapon sa kung saon. Ang katura makatuhog mo ni tintalon ni Satanas. Aron di makapaminaw. Hinaot nga ay di ta magpadaog yun aning panimbahon. Sahay atong less priority gani simba unya na, no? Unya na ko simba pag madungog na nako ang gikanta nila praise God from whom. Ligo na ko kay ana. O ba ninyo matulog? Matulog pukawal na ko ha nag praise God na. Say praise God kana kuan ba katapusan kanta. Na mga igsuon saon nato pagka hibsog ana. Pero mao ni pakig-awayan nato. Kung sa eskwelahan maningkamot nga di malate gani no. Sa atong panimbahon nato po nang paningkamutan. Kaya importante ang panimbahon para natong tanan. Kinahanglan nato ni pakig-awayan. Kinahanglan nato nga pakigbisugan. Para makaingon ta, Lord, I have fought a good fight of faith. Unom kaadlaw gitagaan ta si Ginoo, unom kaadlaw. Sa kaadlaw ato ning idedikar sa Ginoo. Para sa Ginoo. Ato ning pakigawayan. Unay mo tintala, alam mo panimbahan kay manlaba mo. Nama, simba man karon. Sahay masuko yung mama na. No, sahay dili sila kasabot. Pakig-away lang, no? Sulay lang pakig-away. Para niya na. No, sahay man gud koy Sabado mo suro-suroy mo gud pud kari. Mauna nga iatol pag Domingo. Wa nay laing panahon no pag panglaba. Domingo na lang gyud. Kay sa uban nga adlaw wa man ka ning kamot. Ning kamot sa uban nga adlaw, ning kamot. Para pagka Domingo free na para sa Ginoo, para sa buluhaton sa Ginoo. Daghang mga butang kinahanglan di nato i-compromise. Basag Bible, pagampo, pagsimba sa pagkinabuhing Dios nun. Sa gingon sa Bible sa Titus chapter 2 human ta maluwas sunod sa kaluwasan mao ni angay nimong buhaton. Titus 3 chapter 2 ay verse 12. Ingon diri ang Bible. Angay natong mahinumduman, angay natong ibalik-balik og ayaw kalimti nga ang plano sa Ginoo human ka niya giluwas. Titus chapter 3 at chapter 2. O kini nga grasya nagtudlo kanato nga kinahanglan isalikway nato ang pagkinabuhi nga dili Diosnon ug ang kalibutanon nga mga pangibog. Unsay pakig-awayan nato? Mga kalibutanong pangibog, pagkinabuhi nga dili Diosnon. Kung dili ang pagkamatarong sa Ginoo atong ikinabuhi.
Giyatagan naman tag pagkamatarong. Atubangan sa Dios gihimo na tang matarong. Kining sanctification dunay duha ka aspect. Positional sanctification. Saan na positional sanctification? Sa atubangan sa Ginoo gihimo na taniyang matarong. Sa atubangan sa Ginoo. Ano man pinaagi ni Kristo. Ang nakita sa Dios dili na ang atong mga sala. Ang nakita sa Dios ang pagkamatarong na ni Kristo. Nga niya atong nadawat sa diyang gidawat nato si Kristo isip atong maluluwas. Muna say positional sanctification. Muna giingon sa Ginoo gimatarong na kita ngano man on the account of Christ matarong ta tungod ni Kristo. So napoy gitawag nga practical sanctification. Unsa man ang practical sanctification? Ang pagkamatarong nga gihatag sa Dios nato ato paning ikinabuhi. Atong ipakita mo na giingon nga work out your own salvation. Sa Bible, Philippians 2. Work out your own salvation. Pasabot ana trabahoa ang imong kaluwasan. Dili na pasabot nga mangbuhat ag maayo para maluwas. No. Nana kay kaluwasan. Ang imo lang trabahoon para ang mga tao makakita niini. Mao ning gisulti ani nga verse. Nga pakig-awayan day nato ning dili pagka Dios nun. Kining pagka unsay giingon diri sa verse? Dili pagkamatarong. Ani adto kita sa wa pa ta nakaangko ni Kristo mga tikasanta. Mga kawatan ta, gisupak nato ng Exodus 20. Dili ka mangawat, dili ka mamakak. Kung makikita tag kawatonon, kawaton nato no, rin kita tag kwarta ato din kuhaon. Ay kung napay kahigayunan mangilad buta. Kung na ingon na ta kani adto. Kung maligya magaling tag isda atong lubago ng timbangan para gamay rang 1 kilo. Kung maligya tag bunggos ang lata atong idasok para mura pog daghan no. Pakapinan pa nato. Pero nakabintaha biyata na ug wa nalipay ang Ginoo. Ang hitabo wa gyapon ta ginansya. Ay butang ta lang nakapangilad ka worth 2,000. Pero pungutan na bawion na sa Ginoo, bawion na sa Ginoo. May pa sa tinarong ang kinabuhi. Ang 10,000 gamay ra na ihatag sa Ginoo nimo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Gamay ra na kanang atong ginansya sa pagpangilad, gamay ra na sa panalangin nga ihatag sa Ginoo. Muna pakig-awayan nato ni. Ang pagkinabuhing dili Dios nun ato na ang pakig-awayan. Lord, tabangi ko nga di nako magkinabuhi. Og dili Dios nun nga kinabuhi, gusto nako magmatinod-anon sa akong kinabuhi. Yes, mag-struggle ta na, no? Struggle Anang pagka matinod-anon, mag-struggle gyud ta. Bayan sa pagsulti sa tinuod, mag-struggle gyud ta. Paning kamuti, pakig-awayi aron moingon ka sa katapusan, Lord, I have fight a good fight of faith. Pakig-awayi. Kay sumala pa sa Ephesians chapter Efeso 4:1. Akong basahon diri. Efeso 4 versikulo 1. Isip binilanggo tungod mao ba ni Efeso. Nagahangyo ako kaninyo sa pagkinabuhi nga angay sa mga tinawag sa Dios. Pagkinabuhi nga angay sa mga tinawag sa Dios. Mao na ang kinabuhi nga atong pakig-awayan. Nga mahimo tang angayan. Nga Lord, tabangi ko nga mahimo kong angayan. Kung unsa ang imong tawag kanako. Kung unsa mo day tawag sa Ginoo nimo? Ingon ang Bible, anak ka sa Dios.
O kung ingnon kag anak sa Dios, angayan ba ka? Oh. Angayan ba ka? Tanawan imong tapad, angayan ba? Oh. Basig mo wagi angay. Ano man, dili gyapon honest, mamakak gyapon. Tikasan gyapon, no. Kanang magdepende ta sa Ginoo sa panalangin. Kung kita negosyante ayaw mo nang fungsoy kay ang blessing na ara sa Ginoo, no? Ara sa Ginoo ang blessing. Ang daghang ang promise sa Ginoo. Proverbs chapter 3 verse 9, honor the Lord with your substance and with the first fruits of your increase. Then sumpay, so shall thy barns be filled with plenty. O kung na kay barn, saan ang barn? Barn good. Old McDonald's, sa farm. Na barn dito, na mga pato, manok, kanding. Panalanginan sa Ginoo nga managhan, no? Your barn shall be filled with plenty. Dahil mang promise sa Ginoo ana. Isang pag imong panginabuhi, farmer ka. Pero kung giuna nimo Ginoo, panalanginan sa Ginoo ng farming. Punon sa Ginoo ng barn. Kung mao lagi na kung i-honor po nato ang Ginoo lagi, no? Sa ato ang mga abot. Honor. First fruit. Gawa natin ang kinabuhi sa Old Testament law. Ang sa New Testament na ada paghatag sumala sa unsay gusto nimo nga mahitabo. Diba sa 2 Corinthians 9, if you give little, you will receive little, no? Give much, you will receive much. Mo na giingon sa New Testament. Promise na si Ginoo. Makig-awayon na kay kita ra ba ang atong natural nga kinaiya, dalo gyud ta. Dalo. Oh. Pero kung makig-away ka ni ana, ang blessing mo flow sa imong kinabuhi, daghan kaayo. Daghan. Kay promise ang Ginoo di mamakak sa iyang promise. At tinudano na Ginoo. Live a godly life. No, kini ato ra bang pag kinabuhing Dios nun, nahimo na kang matarong, napagikontra nimo kining pride. Sabi nimo nga, hay, mas maayo na kay ko, buutan na gyud kay ko. Sila ambot lang, layo na sa kuha. O kana pride kontra na nimo. Kana manghinambog na ka ba? Mas maayo na ka sa uban. O, bantayan po nato ng pagpanghinambog. Pakig-awayan po nato na. Panidaan po nato na nga nang hinambog ng bray ko kay kuya ra ba ning paghinambog kay di nato mabantayan. Aya nato nabantayan nga ni burot nag-ayo nga ato ang singkasing. Oh, gagmay nga mga makasense na dayon tag pride, undangan nato na. Undangan nato na basta mura tag hambugiro balang taon, undangan nato na. Oh, pareha tong istorya nga ginambugay sila, grabe sa mua nga among kamuti. No? Dagko kayo murag truck. Bugiro kayo no. Ay palaban po niya kadi mo palupig. Gamay ra na imo ha. Kamua ka ng kaldiro, kanang truck nimo sigo na. Dagko kay kaldiro namo. Siya grabe po na imo ay. Lagi pagami na imo ha kamuti kay akong kaldiro ako ni pagamyan. Bitaw kita, usay makatawa pero satol ka ng pride. Uy, satol kaayo na. Sala na ni Satan nganong nahimo siyang Satanas, pride. Usay hinungdan nga ang tao di mo dawat ni Kristo, pride. Usay hinungdan nga ang Kristohanon dili magsulway ning pride, maulaw siya katawan, maulaw siya bugal-bugalan, maulaw siya inon nga sana na nangakuan na sila. Sana na ilang gipangsangyaw diha.
Mura na sila kulto. Ana magina ipanag-i magita nila sa mga saksin Jehovah kay mo man trabaho saksin Jehovah. Makalingaw ra mo nagpanaksi. Kita po nga tinuod nga saksi, ila po na i-compare nga kita mo na parehas na sila ng saksin Jehovah. Nya di biya ta ganahan na i-compare. Pero at the same time, kinahanglan mo punta mag-witness kay naatas ka matuoran. Ang Bible tinuod unya ang Bible kinahanglan nilang mahibaluan. Atong pakigawayan na. Ang patience, pakigawayan na ito, usahay na lami na kayo ibuto, lami na ka iwide, lami na ipanumbag, lami ipanglabay mga gamit, lami na ibundak ang cellphone, lami na kayo, pero pakigaway. Kung dili ka makigaway na, maguba imong testimony. And once nga maguba ang imong testimony, lisod na kayo balik. Lisod na kayo. Kinahanglan nimo pakigawayan. Anger. Muna itong kinabuhi. Life is a battle. Muna inig kamatay nato. Mayroon na ta sa Ginoo, Lord, I have fight a good fight. Muna ito ibutang sa ato ang pansyon. Ibilin mo, palihog lang littering ani ha. I have fight a good fight of faith. Kana ay kanindot na. Ayaw to ipalitering tong kuan. Thank you for your patience. Ayaw to kay dato pa ikaw mo gisabot permente. Grabe po na no. Thank you for your patience to me. Thank you for everything. Tinuwa ba na, no, nga gusto po ta nga pasensyoso mga tao sa tuwa, pero mas nindo to nga kita mo pasensyoso, no? Fight a good fight of faith. Unity. No, kanara bang di ta gusto unity, lisod kay na, no? Gusto ra ba sa Ginoong unity kay ang prayer sa Ginoo sa mga Kristohanon sa mga Kristohanon nga magkahiusa unta. Kung di ta gusto pagkahiusa, ikaw na himong instrumento nga wala natubag ang prayer ni Jesus sa iyahang mga kaanakan. Unity. Kigawayan nato na kung naay something sa imong singkasing nga di ka gusto unity, gusto jud ka magbulag-bulag, gusto ka lahi, gusto ka pakigawayin na mga Kristohanon, labi na diri sa lanaw, mga baptist, lisod kayo hiusahon. Lisod. Ako Ginoong nabantayan nga iya-iyat na itagsa-tagsa ka mga una-una, mga ba magka conflict ug mga panguna-una, maglisod. Nga gusto ra ba si Ginoo maghiusa unta? Nakanabitaw nga ikaw mas hawod pa ka, no? Gusto ka nga ikaw gihawod. Pakigawayin na nga idea nga hawod, no? Sa among grupo dapat ako'y hawod. Ako istorya permi, ako'y masunod. Ayaw gyud na. Pakigawayin na nga kinaiya. No, paistoryaha po ang uban. Para na ay unity. Paminawa po ang uban. Para na ay unity. Consider po nato ang uban. Kung atong kinaiya ra ba gyud natawhanon kinaya di gyud ta mo consider sa uban, kita mo consider sa pagbati sa uban. Ito lang una-unahon na ato lang pagbati. Fight a good fight of faith. Pagtrabaho nga ang Ginoo mahimaya, kana pakigawayin na nga, Lord, pakigaway ko ani. Hinaot nga kung maabot na akong pagkatapulan, maabot na akong pagkabagulbulan, ako ni pakigawayan mo trabaho ko nga may kalipay nga ikaw ang mahimaya Ginoo. Karon mga igsuon, nanata sa katapusang mga adlaw. Ayaw kumpiyansa, the battle is very hard. The battle is intense. Intense kayang battle karon. Hapit na mabalik ang Ginoo. No, Satan iya po nang gamito ng technology. Kung naay mga cellphone diha, gamito na ng Satan nga kita malingaw na sa cellphone, malingaw na sa entertainment. While kining kalibutan is
hapit na niya sunugon, hapit niya silutan ng mga tao, o ang mga Kristohano nagluya-luyas pag-alagad sa Ginoo. And gusto ni Satanas nga lingawon ta sa entertainment aning kalibutan na. No, laghan kaya mga tao nga ilang una gusto lang mo entertain, no, maguna-una sila mga content bisag unsaon, bisag unsaon lang nga content ilang una-unaon. Mga binua, mga ana basta ma-entertain lagi ng mga tao. Nakita po mga Kristohano, uwat po kayo. Hala, kuyawa niyo sa man eh. Hala, nagsinumbagay lagi ni, wag ka lagi. Uwat lagi, drama-drama para na content. Nga hurot atong time, daghang patag angayan nga buhaton sa atong kinabuhi. No, kung mamatay ta, kuhaon ta si Ginoo karong gabi, mingon ta, Lord, ay sa napay episode 3. Ang Ginoo magpalingon sa maning Kristohano na eh. Ay noon kita naman tayo tagsa-tagsa nga kagawasan sa pagbuhat sa atong gusto. Pero yung nauna, ingon ng Bible, the Lord is preparing a reward. Reward na ay reward para nato. Gusto tag reward? Ako gusto kong reward. Nabot lang ka ninyo. Gusto kong reward. Tuo man ka na, wa man na reward. Aka mo, kung di mo matuo. Basta kay tinuod yun eh, na ay reward. Gianda man Ginoo. Fight a good fight of faith. No, di lang si Apostle Paul tagaan, kundi sa tanan nga nagpaabot sa iyang pagbalik. Tanan nga nag-fight, nakig-away sa kinabuhi. Mga young people, ay mo padala ng tentasyon ni Satanas. Dula-dulaon mo. Dula ka na, dula pa. Kung magdula, dula na po. Level na pa, next level. Hangtod nga namatay ang imong spiritual nga kinabuhi. Hangtod nga nidako ka, naminyo na ka, ay mo nibawaan dula. Luoy ang mga anak, asawa, wala kay time kay dula. Wala kag bata, si dula, ang bata, maura ba na, bata, dula, ako dula. Minyo na, dula ko. Oh, mau na. Amo mga bahay, ay mo minyog lalaki nga, si dula. Kamoy palungagon, palabhon, pabughaon, kasi sige nagdula. Mau na, kalaro kayo. Klaro juga kayo. Una yung mahitabo. Isang pagpiyungan. Ay, pilian na yung sigdula. Panidiin nyo ng mga laki sigdula. Ayaw, ginapilian ninyo. Ayaw. Tigil maayo. Ano po ta? Salamat Ginoo sa imong pulong. Nag-remind ka na mo sa masakitan mi, pero ang kamatuoran mo ayo sa among kalag. Nalangin ni Ginoo mga young people na mahimong focus kinabuhi nga sa katapusan kung kuhaon ang kinabuhi makaingon na I have fight a good fight of faith. Kaunta maga-bless mo tagusta, dili basta-basta nga among gisudlan Ginoo usa ka pakig-away sa among kontra si Satanas nga kanunay nagatintal namo. Lord, panalangini matagusta tagaay mi kusog kay sa among kaugalingon Lord. Wala mi kusog sa pakig-away Ginoo, wala mi kusog sa pakig-away sa among kontra. Ikaw ra gyud ang makatabang kanamo Ginoo. Usa tabangi kami amo ginatugyan kanimong kining tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, magkanta ta. Announcement karong Sabado, maabot nga Sabado dunay Young People's Fellowship diary. Inaot nga aton lang timan-an ha sa atong calendar. Atong schedule karong January 27. Ayon February 1, dibo niyan invited mo tanan to eat her house. To eat
Her house is up and down. She will kill chicken, boys and girls. Sige. 26, overnight prayer. Tama rin alas 12. Kaya na may fellowship pagkabuntag. Atong kadahaw, at the same time, mag-offer ta. Offering para sa Ginoo. Nalapas na no, kay medyo nalangan tagsugod. Sige na lang. For cheering worldly things I do not need, and hope His bliss. He wants me to give a heart that's truly His, an offering of highest price, a servant who the Lord can use. Bless before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, worthy of my price, I will not go for anything that cost me nothing. Serving is my goal. How could I withhold? Never mind is giving me. It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, that is my desire. Whatever my need from You, I'll pay. Nidugta ito ni close prayer. Salamat Amahan sa panibahon. Salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, sa pag-remind namo sa angay namo ang ikinabuhi ngon nga Kristohanon nga mahimo may angayan Ginoo. Sumala sa imong tawag kanamo. Kung sa mga panalangin sa mga offerings nga mogihalad kanimo, side kami nga faithful ka sa imong promise pagatiman kanamo nga di mi pakabsan nimo Ginoo, di mi nimo biyaan.
Tugin kanimong tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him